karon na niyang sumpay niya itong sugilanon, ang karibal kong lulo. Kinanglan nga malahi yun sila. Kaya nga masulo na ko sulita. Sige, sige. Sige rin. Pero mayo sa doon taog, doon na tayo ihatag ni konsehal ba? Para itingal na to ba? Itingal sa nato siya, aron di na siya magsaba nga kita mo'y may reklamo o sikreto dito. Gusto? Gusto. Oh, ngayay 3,000 na ko. Ihatag na ni konsehal. Malipay na siya na. Sige, sige rin. Ato na ako, Krandan. Ay, ay. Neto, Junil. Uy, Nil. Ayaw na, kay Neslolo. Kami namang duha. Ang sama lo? Bag-o lang mi nagkaistoryahan na ni Konsihal Toto. Og, nalista na ang atong team. Hoy, Neto, Junil. O man mo? Ha? Ngayon nagtinutukay naman mo? Ha? Ang sakit ito, lo? Unsa man mong duha nga. Wala naman mo gipangmino. Ang akong gisulti nga gilista na ni Konsihal Toto ang atong team. Onya, ang atong mga kauban, mga barsete. Oh, mawalo? Oo niya, unsa may inahan sa atong team? The Destroyer Team. Di ko habagin ikaw mga varsity, lo. Nga, naa naman min, unsam taon ka, eh? Maayo nang naatay mga varsite ar sigurado tandaog. Bitaw rin. Andito na kayo sigurado ginatandao ka na. No naman. Daog na gyud ta. Ako lang daan. Ho, hingigo lang gud kay ko. May na. Indot ng imong ibuhat. Ugma. Magsugod yung taog. Practice ha, practice. Asam ta mag-practice, lo? Ay, naun sa kabaw. Adto gyud ta sa gym. Unyo, lo? Kinsa may coach na to? Ay, ako ra. Ako'y coach. Ako'y player. Ako'y inyong star player. Sige, lo. Mag-agad na bili mo. Kung unsa mo gusto. Delikado. Kami ni Monsieur, delikado, mapildi tayo ni. Uy, nga naman, Pitch. Nanguha mga basiti si Lulogoryo ni mo. Mga tagas pa kayo. Dahil mga size 5 ang gitason. Oh, imbi. Simbe. Mau ba? Oh, come on. Mari ako na dunggan yung balita. Unya, way may protesta. Wa man sab ko, no? Ida, malito ginis Grigida. Malito. Malito yun. Pero, dapat si Konsihal Toto, di mo sugutan na. Di ba? Kinala nga doon ay saktong role. Maprotesta ka to siya. Ayaw na. Maniro na Kati ka ta. ba? Pusaman, mayo ka? Malagi, ayaw na. Maniro na ta. Kay, kung mo na ang balita, alabing siguro, kanang uban niya mo protesta yun na. Sige. Sakto kasi oh. Manid lang na ta. Pero, bisag mo kuha pa sila og varsity pitch. Di ka punta-pintahan. Nga maayo ba yan ang manuwa ang atong mga kauban? Sakto ka siyo, sakto ka. Onya, naasab ka. Higo ba yakit ka siyo? Ikaw ba yung sinaliga na mo? Di man to ta mga tag-asa, di man sa ta mga mugbo. Kana. Sakto ram kayo na itong mga height, mga 5'7". Oo. O saritas na to siyo, si Dagol. Dagol. Pabilibi naman na sa dagol. Pero ano eh. pas masaglihok. Pas, oy. Anya, dako sab gyud tayo nga kumpiyansa siyo nga mudaw kita. Mag-practice na gyud ta. Aron di ta mabintahan. Kaya na mag-practice ta. Ko unyang ingnon sila si Unyot. Aron, nagsabot ta. Unsang adlaw mag-practice, mga kailong. Oh, come on. Ay, maon ni ang akong anak Toribia, si Lolita. Uy, hala. Pagkagwapa maguday aning imong anak sa personal, daday. Siyempre. Mura manig artista. Siyempre. Salamat, Nang. Ay, ayaw lang kong tawag ng Inday. Tita na lang, tita. Tita di ay. Kinsa man sad ning usa ka babae. Ay, pag-umang ko na mo, anak sa igsuon ni Felix. Hi, tita. Uy, mga gwapa, manday mong mga kaliwat, no, daday. Ay, natural, uy. Natural. Inig ka balik na kog kasiksi, oh. Arihas ni mo, Toribs, kay mas gwapa pa unya ko ni mo.
Maminpal magkakag-Amerikano. Oh, Uy, uy, hala. Unsa to ako na Ala, naaman day ka diha, Felix. Uy, patay. ay, Maminpal sa Amerikano, Toribia. ay, kumidya, ratong ako, Felix. Ay, binuang raguto na mo ko. Agohoy, ning tigwa nga. Kadali mo sa nibong mahay blood. Oy, Wa Felix. ko masuko, daday. Mas gusto mo ikaw maminpal ka. Aron, walay badlungon din eh. Uy, ana, nang hagit bayas Felix to. Ha! Bantay bitaw ka, ha? Paminpal na yun. Uy, di ko mahadlok. Tabangan ka pa ka, daday. Hala, sige. Tanawa ragod mo, naglalis naman hinoon mo sa akong komedya, binuang raga ito. Nay, tay, ayaw ka na mo pag-ingon, anak, bi? Di mo mauwaw nga natin mga bisita. Naglagot ka mong inahan, Lolita. Mas malipay ko. Ngayon tinutuon ng ilang komedya. Agoy! Baya, no. Bantay bitaw yung ka. Makakita gani kong Merkano. Pasuyaon yun ka. Ako gimnano din eh. Tanaw, tagdili ba ka magsilos? Uy, di ka ko magsilos, daday. Uhahay. Uy. Kung gusto nga, tabangan pati ka. Oy, Felix. Ikaw ba ayaw lang kong palabi di hagod? Ni anhi baya ko sa inyo kay anha baya mi mo pusta ninyo inig basketball na ninyo. Tingnan, malugal ni mo? Eh kung man si daday nga anha mi mo pusta ninyo kay hingigo man kuno kay ka. Ada. Di tamo postana nila to rin ay. Adi na lang. Dili. Adto na tapos tas kontra. Kay sigurado pang daog. Ha! Banga kay das Felix ay. Di na kasyot. Usa di ka siyot. Di kasyot. Oy. Ha! Ay na lang ta. Ay na lang ta Oy. Felix kay. Bulay kay kamusiyot. Oy. Siyot ha. Bulay. Bugurong naman gani ng imong tuway-tuway. Ay. Pildi na mo daday. Kay di ka kamamusiyot. Kay mga tiguang namong garyo. Bantay. Bantay bitaw sa... Bantay. Tanaw lang yan nato kung kinsi mapildiw yan nato. Reglado na rin. Ako nang naing naruksikito si Konsyal Toto. Maton niya, iyang ipatawag si Lolo Goryo ni mo aron ilahi jud kuno sila. Very good. Ano imong gingan nga dili pa saba nga kita mo nag-ingon niya. Akong gingnan nga ipaangkon lang nila ni Tasyo nga sila mo'y mereklamo. Unya, okay mo kasi nga. Okay kayo. Ako naman sang yatagan ng kwarta. Nagipon naman ganito na akong 2,000. Very good. Very good, Nel. Nalipay kay ko ano balita. Pero liil niya kwato rin ha. Kay pangalawan sa bato nako. Ay, ayaw ka pala ka. Importante nga niuyo na si Toto. Ay sigurado na lagi to. Nagkatawa akong naghuna-huna, Nil. Labing siguro, manghagis na sa bunya tos lulugoryo. Ug ang buthanon niyan ini, buthan niya kasaba. Way lain, si Tasyo o si Pipito ra. Umana yun tawag practice nyo. Usang rasa pits. Alas 4 sabon. Alas 4. 4-0-0. Alas 4. Anhar tadi sa ato. Okay, Bets, okay. Manong nga magaslatanan? Sila si Unyot o si Adi. Mao lalay, wa para ko maing ni. Mo ba? Okay lang. Ato niya to na to. Oh, come on. Tangan silong. Pito! Si Pito! Yun na. Murag tingog na masyado ni Gregi. Siya dyan. Murag isong na magtingo ko. Uy, atong kanaw kun. Oh, Greg. Say ato, what is ours? What is ours? Kamu ha? O siya man inyong kalaki? Naglok mo na ko? Oh, unsa? Unsa kayo nahadlok? May gurur kagnong. Baday! Ang ano nyo ay lang magpabangbuang. Ngayon may reklamo man mo nga, niapil ko. SD. Dili security Ang guard. iske! Sir Goryo. Wa man may mo reklamo, sir. Ansay wa! Nang reklamo mo ni Toto? Disikreto mo og petisyon dito nga di ko ninyo papelon katiguan ako na ko! Ha? Uy, wa man mi mo ingon na Greg. Ayaw na lang ta. Mga talawan mong dagko. Di ko ninyo mahimo babagan. Kaya kung mubabag mo na ako, ipangkihat mo. Oh, come on. Kalma lang, Greg. Paminawa, sabi ba? Mga tunto mong dako. Way magbuot na ko. Kinahanglan nga way mubabag na ko.
Apil lang gud. Wa man gud mi babag nimo. Kinahanglan nga inyong advance na to. Kinahanglan nga inyong bakuyaw ng inyong petisyon. Batok na ko. Ha? Kinahanglan yun. Uy, Oy, lain na sabing modos ni Goryo na. pita. Mo lagi na akong gingon nimo pitch ba. Nga na ginahimo ang kabuwas lolo. Kay di man gud na siya magpalupig basta ako mo yang kontra. May siguro nga tuwan sa siya. Kaya nga nung kita may iyang gipasangilan nga kita mo yung reklamo. Basta na yung reklamo niya kita ginawa. Mao sa no. Sige, mas may pa. Ato na ko. Ato na to. Okay, sige. Dool man ang ilang bayan ni Kunsel. Ato na to karon dayon. Buwang mga tawhana. Nagpailalan yun silang pagkatalawan. Ngano Relo? Unsa may problema? Si Casio o si Pepito. Nireklamo og sekreto nga to ni Toto. Kay lagi di kono ko papilon sa mga batan. Ang titiguan na kono ko. Mo ba? Mo lang giingon dito, lo? Mga hanggaw. Ipakauwawan ko nila. Di na maayo ilang gihimo lo eh. Ato na sila igihalo. Ako'y bahala na nila. Di may nga nganlan kanila og tiguang. Nga, di kanila papilon. Kana ilang gibuhat lo. Pagpakauaw na og discrimination na sa mga parihas o edad nimo. Lakaw. Liho ka na to. Adto as kapitan ug ina nga mopasakat og kaso nga oral defamation. Sige lo. Ako na buhaton. Ikiha ginato sila. Ako'y bahala na nila. Di may nga nganlan kanila og tiguang. Nga, di kanila papilon. Kana ilang gibuhat lo. Pagpakauaw na og discrimination na sa mga parihas o edad nimo. Lakaw. Liho ka na to. Adto as kapitan ug ina nga mopasakat og kaso nga oral defamation. Sige lo. Ako na buhaton. Ikiha ginato sila. Nga nang ikihaman mo sila, Greg. Kita may di maglagot analit. Nga nagsabot naman ni. Nagani mo sa mapagsabot nga. Wapil din ko. Unya na ito. Sekreto silang pasaka o petisyon. Nga di ko papilon katiguan na kuno ko. Nga nang masuko man ka, Greg, kung tawag ka tiguang. Kainan mo, natiguan na dito. Usa ba day tawag nimo? Ikaw ba, Glenda? Ikaw ba? Di man ka mo laban na ako. Mura magtuwa ka laban speaker. Greg, kalma lang ha. Dili pa magkatiguang good. Hamtong raman ka. Pero abi good nimo, dili man nimo sila angin ikiha good. Kay gusto lang siguro nila ni Tasyo og Pipito nga ilahi mo. Tipon mo sa mga kaparehas ninyong edad ba? Ay, wa may kalainan ako og sa mga batan unlit. Bisag, hagdan pa na ako slag singgol og duwa. Lupigon pa na ako sila. Labi din rito labi ni si Tasyo. Nga, bugiro kayo. Mahusay raman siguro na good. Ayun na sila ikiha good. Kamay raman ang butanga. Ay, bisag gamay. Magdahan man, good. Mayon lang patagmon nga di sila magpataka o yawi. Ilabi ng kanangan lang tagtiguang. O niya, di pag ko nila papilon. Discrimination man na. Sakit kayo na sa akong buot. Husaya ra na ninyo, Greg. Total, may istorya raman na ba? Bitaw. Ako'y husay ninyo, Greg. Kung ako mahibawaan nga nakasagid sila si Tasyo o Pipito, ako'y mga saba nila. Pakitoon pa na ko sila nga mukis ko nimo. Mukis ka na ako? Oo! Kana kung mapamatod-an gid ako nga sadaan sila. Pero kung wa gani sila isa, ato kung mukis nila ni Tasyo. Sige. Ganahan ko na kay makita doon ang katag. Sige. Ako niya silang panihon aron mag-istorya ta dinhi sa amo. Hi, Glenn. Uy, Junel! May buntag ni mo diha, Glenn. Kumusta? Naalagi ka. Unsa may imong gibuhatin niyo? Nagatang na ko ni mo din, Glenn. Muhagi ka. Uy, nag-atang kita na ako? Uy, taon-taon, nabiyata nga wala makita. Sige, manggutag kita. Kuan ba, kanang... kana bang magstoryahan na, yun ba? Nakaisulti na ako, Junel?
Napabay ako'y atuon. Kwan, Lin ba? Doon na lang nga ko'y gustong klarohon. Unsa man? Tinuod ba itong akong nadungog nga kung kinsay makadaog sa liga din sa ato, imong premyuhan o kiss? Uy, nganong nangutan naman ka na ko, ano? Gayod lang. Pero, kung sa matinuod to? Kisa ba'y nagsulti ni mo, ana? Ay, si Lolo Goryo, God. Naglulo na sabi ka ng Noy Guryo, Junel? Natural man lang nang mutawag taog Lolo Glenn kay tiguang na maginas Lolo Goryo. Pero yun na, wa pa ni mo matubag nga kung pangutana, Glenn. Kung unsa man ang imong nadungog, ay tuong ana, kay kumidyara na nako. Uy, kumidjar din na, di na tinuod. Dili, uy. Tuong man kadayog istorya. Pero, hoy, Junel, Sa man, Glenn? ang bagisa na sluluguryo ninyo ba? Nga, tiguang na siya. Dili na siya angay mangitag pares nga babaeng batanon. Ang angay niya, kana sang tiguang nga pareso niya. Amo ra bitaw nang gingnan, masuko mo noon, di man magpabadlong. Katubang gingalan og Toribia ba? Naman ko no to puyo sa inyo. Nakailas na kanto Toribia, Glenn? Ay, dugay naman kong nakakita ato niya, good. Pero, karon pa ko kailasyangan. Kani ato man na siya gahapon sa ilang agaw Lolita. Mao ba? Pero, Junel, gwapa pa atong tiguang nga. Mo to'y angay ipares ni Guryo. Mao lagi yung ta, pero saan nga himiliam sa gugan ni Tiguanga, God. Gusto yun niya ka ng batanon, yun ba nga, sama ninyo ni Lolita? Baya, no? Gusto gud siya mamili ka ng apo na gud niya? Masuko ra ba na siya tawag og tiguang, Glenn? Kung ako pa ninyo, dili na ninyo siya lungan og tambag dito sa ila. Aron mahigmata siya sa matuoran nga tiguang na gyud na siya. Na, ambot lang yun. Lisod na kayo na. Kaya kung na mo ng buhaton, sigurado magyong muulbo yung kaspa. O delikado pa nga kami mo iyang dumtan. Dito ko gikan sa barangay lo. Nga, nagka-istoryahan namin ni Kapitan. Og nakita sa mi ni Konsyal Tuto dito. Anya. Unsa may balita, ha? Unsa balita? Matod ni Kapitan Lo, si Tulong lang daw ang kaso. Istoryahan lang ko ng solicitasyon nga papilon yung kasduwa. Pero matod ni Konsyal Tuto, posible ko no nga sila hinong si Tasyo o Pipito mo di niya papilon. Niya, ikaw kay makadua ka. Pero adto kay butang tipon sa mga kaedad nimo. Hoy! Usa ko ng balita agad. Di ko mo uyo na to. Di ko uyo na. Di man ako'y nagbuta na lo. Si Konsyal Tuto man. Pero wala may kaso lo ba? Total, makadua magyahapon ka. Para na ko, ang importante nga, masilutan na sila sa Tasyo o Pipito nga dili magkapil tungod sa ilang pagsalikway o pagpakauaw nimo. Wako kauyo na to. Wako malipay yan ang balita. Gusto yun ko. Nga mo tipon sa mga batanon. Di ko itipon sa mga tiguang. Na, unyalo. Mao manay role sa duwa. Di kita kapugusan na lo nila ni Konsyal Tuto. Doon ako sa studyaw na ko sa toto. Kaya kon, di ko niya papilutipon sa mga batanon. Way may na yung nadua. Kay ako nang babagan kotob sa kumay mo. Mamayong hinoon ko nga sila sa tasyo dili papilon. Nalipay ko na, pero kanang itipon ko sa mga tiguang na maugin na akong gisupakan. Ikaw gud. Kamulong niya, pag-iistorya ni Toto aron nga maklaro gini mo kung unsa ilang hukom. Paskang! Hey, namalas Paskang. Oh, come on. Di malasa yun ang inisyo. Ito na may hinuhay paduwao nila ni Toto kay nagdama lang ko ng tawag sa mo. Ay, Elki. Siya Ilke. Inamaw lagi kayo. Oh, come on. Ami ko gandaloy-doy. Ilke kang dako. Nagduda hinong ko ining Konsyal Tuto nga gibay ra ni siya ni Guryo. O niya, saan na ito inisyo? Hasta mahinuon ng kapitan. Di pahibaw manato nga palikayon ko ta. Di na lang kuno ta papilon. Ay, di ta mo sugutan na pitsoy. Mo reklamo gyud ta ini. Wago ta maghimo og kasamo kunya. Pasangin lang nanunta. Oh, come on. Dako yung kaya laging binuang. Ang mayo ini, no? Atong istorya ko nag-usap si Guryo. Ingno na to siya nga sports lang. Walang personalan. Oh, come on. O niya, usawa man na ito ron nga. Hukma naman ito nila ni Kapitan Konsyal Toto. Di pa mo na final. Ang ngayon na itong buhaton, mo reklamo ta batok ni Konsyal Toto kay namakak na siya. Ato na siyang ireklamo nga wa siya mo sulti sa tinuod nga wa kita manaot Guryo. Wa ta mo protesta. Iya ra nang himo-himo.
What if? Si Watin. Bitaw. Oh, come on. Wabi sila ebidensya siyo. Kaduna tay reklamo ni Goryo. MJ, Ha? Hindi. mau gani. Mayo na may bahos, kapitan ba? Ha? Kay sigurado ko nga ila na ning hinimo-himo aron di ta kapil suwa. Oh, come on. Talasyo, ato na dos kapitan. Bakit tilong? Misyon accomplish. Nil, nahukman nas komite. Hindi na gyud papilon sila si Tasyo o Pipito. Wow, nindot ka na rin. Solo na to ang kiss ini. Aw, masulo na gyud. Kaya hasta man si Lolo Goryo, ilahi man gyud siya. Dili siya itipon sa mga batanon. Nya, nasuko mga siya rin. Ay, gura siyang masuko, Nil. Pero wag gyud siya mahimo kay hukom naman na. Di na pwedeng usbon ang hukom sa komite. Apir. Mission accomplished na yun ita. Mo ni limpyo nga duwa, Nil. Papagani magsugod o dribble ang bola. Daog na tadaan! Wala nga bitaw. Believe ko sa mong utok nila. Paspas kayo. Sa man di ay. Dili loading pre sa mong wifi. Dili pwedeng maghinay-hinay ta, Nil. Uy, pero abi ni Moreno. Nabi ito gisulti na kus Glinda. Nga kuno, ang iyang gisulti nga muhatag siya premyo nga kiss. Lumidyar ko no to. Oh, basin si Glinda. Pero sa Lolita na gani musulti. Seryoso na gina. Maayo ka da. Pero bala na rin. Budua ko. Akong pakitos Glinda kung unsa gyud ko kamay mo duwa. Yay. Makasyat pa ba kakasring, Nil? Oh, shot kayo rin. Ringless mo gani. Shot kay wailong nga kana pa nila. Kabiyasan. Nil, higayon na nila to. Nga ipakita nila ni Lolita o Glinda kung unsa ta kamaayo mo duwa og basketball. Dito di magikan sa barangay, Tasyo? Ulit. Nadismaya kay ni sa hukom nila ni kapitan ba? Di na lang yun kuno mi papilon sa liga kay nakahatag lang kuno mi kasamo. Oh, come on. Unsa man gid tinuod ana, Tasyo? Ang tinuod yun, Let. Wag yun mi mo reklamo nga to ni Toto aron di papilon si Goryo. Kami man hinuig pasanginlan nga mi protesta kuno mi niya. Oh, come on. Mao ba? Oh, mo nang wa ko makasabot sa ilang hukom. Wa sila mga ebidensya nga ikapakita. Basta kay nito lang dayon sila sa istorya. Ang nakaparat pa gyud kay mismo si Konsehal Toto mo'y na kami kuno mismo mo'y mireklamo nga to niya. Oh, come on. Oy, dili na maayo da. Di gyud maayo ulit. Klaro na kayong gitumutumo ani. Nibong lang inomi ni nga unta, duwar man eh. Anong kami ra gyud mo ginitan. Oh, come on. Sige lang, Tasyo. Tabangan ta mo aron mahusay mo anang isyu ha. Dili man na problema. Mo ani magito karon si Goryo, ako magigsulti niya. Tayo! Oh, Tayo! na wag gid palibak ay. Karon, mas maayo hinuon nga ni among duha karon dinhi. Mahusay ra lagi mo karon. Oh, come on. Oy, dili na maayo da. Di gyud maayo ulit. Klaro na kayong gitumutumo ani. Nibong lang inomi ni nga unta, duwar man eh. Anong kami ra gyud mo ginitan. Oh, come on. Sige lang, Tasyo. Tabangan ta mo aron mahusay mo anang isyu ha. Dili man na problema. Mo ani magito karon si Goryo, ako magigsulti niya. Tayo! Oh, Tayo! na wag gid palibak ay. Karon, mas maayo hinuon nga ni among duha karon dinhi. Mahusay ra lagi mo karon. Ayaw pa makakasyo. Kay dito mo ni Toto. Sikrito mo og panawat nako. Ako no, ako. Tiguang na og na ang nga paduwaon kay basin og atakihon. Usa? Muna akong gisulti dito? Ah! Oh, come on. Amingon pa ka. Usar kaladok na ko sa laway. Di na ko kaginawa. Nga na. Supla naman sad na. Napanik kay laway. Huwag ko masulti ka na, oy. Masulti. Sadyo pa. Si Konsel Toto na day ang bakakonron. Unya ikaw. Na doon ay histories kaso. Ikaw na hinoy limpyo. Oh, grabe naman sa nang agriga. Supra naman sa nang inyong pagpamasangil ako.
Nga, wa magyud taon kung musultihan na. O Abay, kamon. abay. Ayaw na lang lagi pa makakay. Bistado na Time kaayo pa, na good una. Greggy, Tasyo. Kung magsige mong lalis no, wag yun mo'y kalinaw, ani. Mao nga mahangyo lang ko ninyong duha, bi. Saman. Sige, Lit. Sulti lang, Lit. Naman. Panik, sulti lang. Ako, wag yun ko'y ginapigan ninyong duha. Ay. Dili sa ko gustong masayod kung kinsay nagsulti ninyo sa tinuod o kinsa may namakak ninyo. Ang ako rin ihangyo nga unta, magpinasayloay na mo. Nga. Lisod kayo pa sa iloon. Gibuhat ka rin tawanan ako. Lisod kayo. Laghan na kayo ni Siyagsa. Laliman ka na. Nga, masudipan ra ko maglisod ako ginawa. Ay, wala kita kung musultihan na. Kung kinsa may nagsultihan na, Greg, mo to'y magabaan dihan ni mo. Bitaw. Pagkabaan yung ka na ako. Usa pa. Lisod na kayo ng imong gibuhat. Kaya di na ko paduwaon tipon sa mga batanon. At doon ako nila tipon sa mga tiguang. Kunya, mapasalo ba ka ng kalakihan ni mo? Greg, ako mo'y muhangyo ikonsehal toto. Amigo man may anak niya. Ako siyang hangyoon nga paduwaon ka tipon sa mga batanon. Basta ang importante nga mahusay lang yun mo. O sila sad si Tasyo og Pipito makaduwa sad sila. Mas maayo na sports lang mo, good. Pastilan lita. Kundi palang tungod ni mo ay di jud ko mo sugot unta. Sugot na lang, good, Greggy. Mas maayo mo kung magmalinawon ta din hiba o galigrita permi. Hey. Dili ta nang lalis og away. Uy, kaya wag ito makuha, ana. Hey. Ay, hay maayog, kitang tulo. At doon na to mismo si Toto. Aron mahusay dayon mo. Oh, sa maning balita kung nadungogan. Madayon mo kulog duwas lolo ni mo. Kau ba na to? Niya, asasad sila si Tasyo Pipito. Makaduwa naman sa day ko, no? Mao lagi. Naglagot bitaw kong naghuna-huna. Nakita mi ni Toto. O mato niya. Sa kapitan ko nung may nagbuot. Iyay, kuyaw-kuyaw di tani. Oh, kung mao na'y desisyon, what time mo? Suklan lang ginato sila. Ipakita na to ang ato abilidad, Nel. Wag yun sila dag-anan na to. Ha? Oh. Correct. Sigurado luging nga mudaog tayo ni kay na may mga varsity nga gikuha si Lolo. Ug usa pa. Ako na itong gisabot ang mga referee nga kanang lang ang duwa ba? Kanang dili makabantay ang kuan ba nga kanang murag paboran ta. Likuyo nila. Oo, Kana rin. Mao na nindot. guguyon. Guguyo na nila ang kuan duwa. Wa ko kuan lang guguyon pero basta mo na akong kuan nila. Ay, guguyo ba? Kana bang ismukuyo ang duwa ba? Sumbawon. Surambawon ba? Oh. Bisag-asang ang guluha. Wag yun sila daganan unya nato nil. Oo. Ilang purnas na to sa larin. Kung may mo, siruha na to sila. Kana pagkaawawan ginato sila sa tubangan nila ni Lolita. Excited na kay ko rin na. Gusto na kong mudribble bula. Unya, Greg, ako nalay inyong muse. Ha? Ako lang. Ayaw lang ka to review. Naman ko'y kuhaon nga Miyos. Oy, kinsa man. Si Lolita. Uy, hala. Ah. Kagwapa gud sa inyong muse, good. Si Lolita, gidi ay ang anak ni Daday. Unya. May sugot na des Lolita Guryo. Ako ay, pa na ko masulti iday. Pero kung mahimo, ikaw na lang unyi ingon niya. Ha? Atagan na ko siya dakong bayad para nga mauya mo nga mahimong Miyos. Gigi. Tilaman sa imong ihatag niya Guryo. Kaan, so gusto lang niya kung pila yung gustong talent fee. Gigi. Ah. Di na ba din na mubungat Guryo? Bitaw. Mas may pag ikaw na lagi musulti niya pila. Kwan. Ah. Tagan ako siyang 50 mil. Wow! 50 mil. Wow! Ah. Kadakugod! Greggy. Ako na lang, Greggy. Uy, sige na, aron makakwarta sad ko ba? Bitaw. Kakwatag yapong ka, water girl na ng katribya. Ha? Ikay Unsa man ang water girl?
Mapagani-pagingon ko. Unsa man na? Kanang tikpainom sa mga giuhaw nga player ba? Tunulan ni mo. Unya, pila man say akong TF ana. TF, I got man dayog TF. Aw! Kanang taga-adik ako sa kalibo. Oy, katihik pod nimo oy. Usa ka libo ra gyud ang imong offer nako. Ah, sa kalibo. Oy. Sayo naman ng trabaho. Agod ka igor mo katikan na lang kami kaya hatag Ay masayo nang news kay magbarog-barog ra. Unya bupaso pag yun. Dili, basta sayo lang. Ay, ako lang lagi. Amo ni mo ang tamong water girl. Wala, water girl. Water girl. Gigi. Nya, ako. Pila man ako talente. Tayin pili mo. Oh, Ang TF. pili. Ay, anang. 5,000 lang imo daday. Wow, kada ko. Binuang man na. Ka-unfair sa di mo ana. Oy, Greggy. Time paragod o sa kalibo ray ako. Unya kang daday 5 mail gyud. Oy, murag na naman kay gipalabida. Asa namang hustisya na to ini? Ayaw na pangita hostesya na, day. Ayaw na tarib. Ayaw na bibinain kita mga hostesya. Ay, inahan man niya siya ni Lolita Toribia. Busa, ako yun na siyang hatagan og mas dako pa kay sa imo. Di ba, daday? Hay, may kinahusar gyud taon sila gaw. Nahusay lagi pero niagi una og akong lalis. Unsa gyud ilang kilarisan? Ay kana lagi ko nung pasangil nga nagpatakar ako og sulti si Tasyo nga ni Konsehal Toto. Namiingon ko no siya nga dili pa apilon si Goryo kay delikado ko nog maunsa. Basin ko nog masudipan sa laway. Di na unya ko na makaginawa kun moduwag basketball. Kaapaw biya nang isyu ha, oy. Eh ngano, misulti sa gyud na stasyo. Ay, parting taong pamalibad ni Tasyo, uy. Kaya wala kay kuno siya musulti, ana. Nagtuo ko no nga binuang ra sana nila ni Goryolit. Aron lang gyud di makaapil sa stasyo og Pepito. Aw, hinoon. Nasulba naman ang isyu, ha. Si Kapitan naman yun mismo mo ay mihukom nga paduwaon ang tanan. Ay, pastilan. Duwa ra man unta na, oy. Nganong himuan pa man gyud og isyu? Da. Tungod tingali na si mong papremyo nga hawk gaw. Misunod bayasan ka, ha? Kuyaw sa kayo mga tawhana, no? Kaya kuno sa isulti na itong ako medya ila sa kiyong kinudun. Mao na ginaingon nga dili gyud nimo sila makomedyahan gaw. Basta ingon ana mga butanga. Kuyawan, lagi ko gaw. Mao nga, magbantay na lang kita sa sunod ato isulti gaw. Kay delikado sa kadugayan, magsumbagay na gyud unya sila. Pilip sa ko ining tiguanga da kay mao isog ayo. Dili gyud ra ba mahadlok gaw? Feel kay niya nga batan-on pagit siya. Wa bitaw kita siya maguna-una gaw, no? Nga tiguwang na siya ba? Masuko magalingan lang ni mong tiguwang. Mahimot biya kong negoryo. Pero sahay sad pa masubraan lang. Mao lagi. Pero dali naman sa dinuon siyang maululuhan gaw. Basta ikaw lagi mahangyo. Pero og lain, maldito ka ina siya. Daghan bitaw nag-ingon ako gaw nga istrikto unya maldito kaayo na siya. Pero buyag no, magpatuo na maginuon siya nako. Wag gyud ko makahinumdum nga mo supak-supak ta siya nako. Ikaw ra gyud makakontrol ana tiguanga gaw. Sa tinuod lang gaw, mga maayo man na sila. Nahimo rin ginang saputon siguro tungod kinaan naman gid si pagdumutdaan nilang Tasyo Pipito. Hay, pastilan. Kanus apa ka na mahuman ang ilang isyu. Ang panahon ra gyud makatug-an sa tanan gaw. Kung kanus na sila magkasinabot. Gisugo gyud kong Goryolita. Da. Ay 25,000 para kuno ni mo. Ha? Para unsa man na, nay? Ay, advance ko na para himuog kang news sa ilang team. Oh, tapa. Kadako ko daday. 25,000? Pilam na ilang taniyag ni Lolita. 50. Pinta. Ano ni dawat man ka ng kwartahan, nay? Nga wa pa man kumusanong. Mao. Kay ngano, mabalibad pa ka ang kwarta naman na. Kadako ang kwarta ha. Ambi na, nay. Ako nang iuli ni Goryo. Ha? Unsay iulay ni mo? Ako nang iuli, nay. Dili makapag-news good. Ay, Lolita. Gambita gani ng imong utok. Kadiyot ra kaayo ng news. Unya na ay 50,000 nga taniyag nimo. Mabalibad pa gyud ka. Baya nimo. Magbuot di ka, nay, kung dili ko. Wabi ako maana itong kingunan na, nay. Tapa. Para ko na, Lolita. Sayang bitaw sabda kung imo ng balibaran. Ay, Lolita, gamita gani ng imong kartiyo. Lisod kay pangitaon ang kwarta karon. Busa iyo pagbalibad ko dunay grasya. Ay, pastila ninyo, nay. Buta naman hinuon ko ninyo sa kondisisyon, oy. Ay, mitambag lang ni nimo sa husto. Pero, daday, ambil ang una ng kwarta. Uy,
Nga nung ibo ba di kuha, gani ba di para nimo? Ambilang. Ako lay kupot ana. Oh, oy. So, Lolo. ato pa kanang pagutang pasabot ba? Unsa tay? Sabot di gili ta mo dawat ini. Ako? Di ka mo dawat. Dili tay. Dili. Dili ko madawat. Di ka mo dawat. Dili. Dahil paminaw ha. Muhangyo lang ko ni mo, Lolita. Kining kwarta ha, dako na kay ikatabang nato. Aminaw ka? Mm? Kung imo ning balibaran, Mm. anugon tayo og maadto kini sa lain, ha? Mga muhangyo ko nimo. Dawata lang iday. Ilabi na nga daghan tag mga utang nga bayranan. Busa, ayaw gid taon ning balibari. Pag-news, Lita. Guwapa man ka. Luka pa ha. Ngayon kay kaway. Ikaw rin bugto na mong garbo nga makatabang o makahawa sa kong kalisod karon. Diyan na! Doota ni. Imo ning kwarta ha. Uhahay. O dako kini katabang ato. Sige na. Dawata na yun. And ayan guys, no ganito ang part 6 sa ang karibal kong lulo. So sa last part guys no, atong nadunggan nga gi-offeran si Lolita no para mahimong muse sa Osaka basketball no. Og giuli ni Lolita guys no ang kwarta kay dili siya ganahan mag-muse. Pero syempre dili mo sugot ang iyang ginikanan sa mas atong nadunggan no kay kwarta na. Unya magiging bato pa. Unsa ang sunod mahitabo usab pag guys ang huna-huna ni Lolita. Iya nagang dawaton ang kwarta or never gyud siya mahimong miyos. Munang parayon ta magsubaybay ani guys no sa suban pang mga sumpay. O magbasa tag comment guys sa part 5 but walay comment, but anyway thanks sa 144 views and still counting. Thank you guys. So okay pod ang feedback ninyo ani nga drama guys no. Ilabi na gyud sa Digong Kanto Boy. Ugma guys mag-upload na ta sa sumpay no sa Digong Kanto Boy. Kay na naman tay duha ka episodes. Nag-edit pa ko guys sa drama no nga ang karibal kong lolo. Aw dili ako ka lang. Mao di karibal kong lolo madining upload no. Ako ka lang part 23. Guys hapit na siya mahuman no og suportaran po ta inyo guys no ang drama nga Puli ani nga wala pahibaw ino dili baghaan ning budbud og bibingka kay nagplaging naman gud to ang station guys nga abang-abangan daw nato no ang drama nga budbud og bibingka natagkuan guys matag alas magabi dili baga ni ang Puli sa kuan no guys, dili ba gani ang Puli sa What's the Style? Kay title pa lang no, budbud og bibingka murag rated is PG naman siya. Diba? Kibalo kita guys no sa kuan no. Kabalo man yuta sa What's the Style nga mura siya rated is PG. Mao nang pangutana karon guys. Dili bagha ilisan ang What's the Style? Kay magabi ra ba pud ni siya guys. Kung pastag edit karong mga panahon na guys, karong mga orasa para di tama makuha na ni guys sa mga editor no naman din nato og edit og para makapamati lain mo no sa mga sumpay. So okay kitang out diri guys nga vlog from Master Gala matud pa ni Ribon niya
puntod ni superstar Nora Honor at Cherry Hill. Yan iyang gitur guys no. Atong tan-awon ba kung unsa kanindot no ang puntod nila Cherry Hill no ug Nora Honor nga. Siyempre mga bigatin ba ni silang mga artista no sa buhi pa. Taon po no. That is sad reality of life guys no nga ang tanan may hangganan yun no bisan pa man og unsa ka kasikat no or kadato. Asa man ni siya gilubong murag sa North Cemetery mangguro ni Manila North Cemetery. Kadako ba sa area guys ug hinlo kayo. Na siya guys. May vlog kasi ako dun ba? Babalik ako dun. Gusto mo batiin yung anak? Master Gala o saan siya ang pinaka-paborito nako nga vlogger guys no sa horror. Di ba na ba yung mga genre nga horror? Mas ganahan ko sa iyang vlog guys no. O gani no niabot na siya og 1 million. Master Gala be. Mag 1 million naman siya. Kapila naman gud ni siya nakuan guys uy na feature sa TV sa TMGS. O karon na picture na pod siya sa Amazing Art. Grabe. O napay laing horror diri guys, horror channel no si Agassi Ching. Wow, 5.8 million naman ini sa Agassi Ching. Dogan na mo si Agassi Ching nga vlogger guys, nag-change lang ni siya no og genre sa katatakutan pero kaniadto kuan man yun ni siya. Love team man ni sila. Ako naman open naman ako sa sa mga sponsor. Tsaka hindi ko naman if ever may mag-sponsor dyan, ibibigay naman natin kung sino yung dapat natin bigyan. Ako kasi sir talaga may camera wala, na ko talaga. Thank you din sir at least. Wala yan. Lahat mga tao may problema. Punta na ako dun sir, natagalan na ako eh. Bigay ko pa ito kay Superstar. Thank you po Hindi na. Wow, it's an opportunity guys no nga makaduaw ka no sa puntod sa imong iniidolo no. Labi na kang Nora Honor no og Cherry Hill. Kada ko man nga sementeryo ini grabe siya kahinlo guys. Manila North Cemetery mangguro ni. Ana. Leonela Di Mataga Garcia kinsa man to? Muna tinawag nga pangalan Nora Honor. Leonora. Kajus dado makapagal may na siya mapunto. So mga na to guys. Mag-edit pa ko no sa drama nga. Kini nga drama guys no. Karibal kong lolo. Thank you so much kung niabot ka up to this part. Carlos Pero.